Lantawan ko niya akong motor, oh, reader. Tapuan nga naman yung reader, pre. Lantawan tag-iya, di ba murapod og sisir. Pero pre, once kini mahigugma, minuto-minuto, segundo-segundo, taga-oras ni mo, der. Ay, tagsurtiyon taron sa atong pagpamasahiro. Surtiyon kita ron, pre. Kailan tawa ko ni mga dagway sa nung nasayro, mga gwapo. Mura pre, murag daanin tayo motor no, dapita pre. Sige, pre, direta, pre. Kaya maragdagan dyan ang pasahiro. Pre, what if? Naaro isa ka pasahiro dapat ako'y mo naghatod ana pre. Adi na mahimo, pre. Parehas ba tayo nagpamasahiro? Dapat ako di mo nagatod, ana. Adi mahimo na pre, dapat what if ako'y una nakakita na pasahiro, dapat ako'y una mo hatod ana sa iya ha. Di lagi na mahimo, pre. Ani na lang. Let the passenger choose. Kung kinsa pili una tondo, ha? Ayos. Mas nindot ta pre kay walay daya ba? Lagi na, pre. Basta tunay na amigo. Pero pre, kung naaroy pasahiro nga lalaki, dapat sa imuhar na pasakyon pre. Ano man? Siya ganun man ba? Tanawa na akong motor o scooter. Wala ko nagapamasahiro ani lalaki. Ako ginapasakay ani mga babae na pirme. Kabuang. Sa kabuang ba? Tanawa god o? Yamaha. Miya tanaw po tag iya. Perting gapuha. Pero once kining tag iyang mahigugma pre. Motila ni gikan sa ulo, dughan, pusod. O ganang tunga-tunga sa iyang paa. Abot la pala pa. Kung napay gutang, apilon pa. Mas nako, pre. Wala man po ko nagapasakay og lalaki. Lantawan ko niya akong motor, oh, reader. Buang naman yung reader pre. Lantawan tag-iya, di ba murapod og sisir. Pero pre, once kini mahigugma, minuto-minuto, segundo-segundo, taga-oras ni mo, der. Sige pre, dili na lang ta karon mamasahiro og mga lalaki. Dati ta mapasakay og mga lalaki pre. Pero pre, kung naori pasahero nga senior citizen, matar sa imuhar ginapasakya, pre. Uy, anong sa ako aman pre? Lantawa ko na akong bangko, oh. Naka-sit up na. Kung diri pasakyan, way siguro mapiangan siya. Bita pre. Dire na lang sa kuha pasakya pre. Bahala og senior citizen na, bahalag lola sa kuha na pasakya. Total lang ako limit sa babae pre. Sa isin, tara ang edad. Basta maglingkod pang mangihi, birahan ko na pre. Asam ning nagapamasahiro diri moapil para bakurji sa eskwelahan mo sinantoyan. Paso-paso para bakuron tapos log-halog sa partner nako nga chicks. May tag kasakay ko. Ayay, ni nagapamasahiro ay. Dong nagapamasahiro mo dong. Lah, kung ano ba busing, wala na ba ako nagapamasahiro busing kay nagatambay raman ko dire. Kani ay gagapamasahiro ni ay basi mo hatod ni sa imuha. Pre, hatod na siya pre. Dong, yato do sinantoyan dong be. Sa school. Pre, ito na dito pre, nagapamasahiro bitaw ka? Laran, tawanan ni. Sige. Nya, pilang po yatag ni mo dito. Ay dong, 50 ba nang plitira dia dong? Brato, anak, 100 lang na. Aw, sige 100. Bless, okay? Gunit, ha? Sige. Wala sa kalay dire boss, ha? Kaya manghi sa ko, boss. Sige. Lain na gining masahiro taglaki, eh. Ay, dili na ako ni siya ihatod dito. Di na ako ni ihatod. Hey na, boss! Gunit ka? Sige. Dong, unsa man gagana dong, murag kung gusto makainit. Gunit ya! Wala dong. Da, tagang. Dong, masalam ni mong pagpamasahiro dong, nasapit naman ko dire. Tabangi ko dito. Uy! Ganong naabot man ka diha? Kanaog diag imuha, kay disgrasya man ni, wala man ni gituyo. Sa mga ayaw ko biyahe. Hala, luuya po.